Sa duhang Celsus, mahiuban sa duha ka tawo nga nagpanaw paingon sa Emmaus. Ug nagsaysay kanila mahitungod sa balaang kasulatan. Daw adunay kalayon nga dilaab sulod sa ilang dugan. Word on fire. Usa ka programa nga makig-uban sa atong adlaw-adlaw na pagpanaw ni inkinabuhiya aron magahatag kanato giya, lambdag, tubag ug kadasig sa atong mga kaluya. Word on fire. Kauban ang usa ka buanong alagad, preacher, writer and broadcaster, Brother Edsel Lacaran Closas. Nanupad live gikan sa San Miguel Cable TV2, Radyo Hagna 100.9 FM, Teleradyo. Aniya ang inyong alagad, Brother Edsel L. Closas. Word on fire. Sanayin sa mga sa ug sa Espiritu Santo. Amen. Father Almighty, we praise you, we glorify your name for this another wonderful day. We ask pardon and apology. Forgive us for all our transgressions and trespasses. Amahan, I pray for our Pope Francisco, Emeritus Spirit 16, Papal Ambassadors, Church Masperian, Cabal Tablet, Ibido de la Rosales, Emeritus, at Bishop Palma, Tupidicas, at Bishop Cruz, and all our bishops, Bishop Parcon, Bishop Medroso, Bishop Noel, Bishop Parquez, Bishop Pataclan, and all bishops, mga kaparian, deacons, kamadrian, seminarian, silipan, chinesers, panalangin di Amahan. Father, I pray for our benefactors, those of produce, the people who are working behind this ministry, our ministry partners, business partners, panalangin di Amahan. Father, I pray for our presidential vice president, tunay, public members, citizens, congressmen, provincial officials, municipal officials, barangay officials, liberal justice, Supreme Court, including APPMP, Blessed Father, as I pray for San Miguel Cable Network, Radio Hagna, DTV Cable, Radio, by our management with Boston Daniel, and the Bullet Directors with Boston Tower, and the businesses, as well as the GD Career Foundation Incorporated. Bless our technical department, finance department, our sub-offices, staff crew, our ongoing construction, expansion of this people. Bless our satellite ministry, the Cebu Catholic Television Network, with the Dulong Laganong Chua and the Oasis of our community. Bless our DIB Center, my loved ones, Alma and Pia. Continuous healing, Father, for my daughter and all of us. Father, bless our different activities, advocacies, schedules, plans, as I lift up everything to you, Father, today, in Jesus Christ, name of Nazareth. I pray, Father, for the cutting and healing of our different curses, bandages, curse of our poverty, curse of our ignorance, curse of our insufficiency, mental block, curse of our diseases, emotionally, physically, physically. Father, heal all people. Habunay sakit, saluciferous, mirrors, odobon, cancer, bin tumor, sakit sa mata, katarata, glaucoma, legion, sa salungkan, ikanunog, sa sakit sa gam, sa dila, buwit, laryngitis, tonsillitis, parenchitis, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa apto, sa atas, sa kidney, sa creatine, uric acid, liver disease, problema sa matris, intestine, cells, bugong sa tiyan, breast cancer, all cancer cells of our bodies, tumawa, Ginoo, sakit sa tubo, leukemia, insomnia, anemia, kaso cholesterol, hyperacidity, hypertension, ulcer, skin diseases, na stroke, paralysis, disabled, rheumatism, tanan, Ginoo, ang sakit, gout, all sicknesses, diseases, Father, please, heal us. It's one of us right now. Vini Sancti Spiritus, come Holy Spirit, enlighten us, empower us, heal us. Santa Maria San Jose, Padre Pio, San Vicente, Fray San Roque, Ixi, Ken Moreno, San Dos, and Camilos,
Cepilo kamumot pulo sa patikpitong kula Anthony Carlos Borromeo Tamas pa Aquinas Agustin at di Padua Ubanes San Jose Maris Iliba San Miguel Sagag San Rafael Silte Baratejo de Oriel Olsens Barabos Blizzard please be with us, pray for us include in your prayers the souls in purgatory in Jesus' name. Amen. Father, special intention sa tanang birthday celebrance, nagsaulog ng bursaries na matyan liguna, panganak ay panalangini ang tanang mabos amahan. As I pray, Father, tanang nagpatimog sa radio o TV, karantak na, tabatia sa imong kugma, sa imong kaluoy, sa imong presensya. In Jesus' name. Amen. Ang atong ibanghilyo karong adlawa, sumala ni San Mateo Kapitulo 8, 28 ngadto og 34. Giayo ni Jesus ang duha ka tawo nga giwaan unya niabot sa Jesus sa yuta sa Gadara dito sa tabok sa lanaw ug gitagbo sa duha ka tawo nga nanggula gikan sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giwaan kining mga tawhana ug bangis kaayo busa walay nangahas pag-agi ngadtong dalana ug singgit sila anak sa Dios unsa may imong tuyo kanamo yan ni kaba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon dili lay didto may isa ka panon sa mga baboy nga nalibsig niangyo ang mga yawa kang Jesus kung abugulo kami pasudla kami ng panon sa mga baboy. Sige, pagulod kamo, binong si Jesus. Pumipahawa ang mga yawa o ganulod sa mga baboy o niya ang tibukan sa baboy na naglunga paingon sa pangipang o nangambak sa lanaw o nangalunos. Ang mga nagatiman sa mga baboy na nagam na doon sa lungso arong pagsugilon sa tanay tabo, inuman sa gilangatan sa mga giyawaan. Tugod di ini, ng gawas ang kanang tao ni Abdong Lungsura arang pagsugat kang Jesus ug sa ilang pagkakita kaniya na maliyupo sila na mabiya siya sa ilang tapit. Today we are remembering Blessed Junipero Sira was a Spanish Franciscan friar, pari sa Franciscan order who founded mission in Baja California and the first nine of 21st Spanish mission in California. From San Diego to San Francisco, the missions were primarily designed to bring the Catholic Christian faith to the native people. Other aims were to integrate the new bites into Spanish society. Sira was beatified by Pope John Paul II on September 25, 1988, and Pope Francis expect to canonize him in 2015 during the first visit to the United States. Namatay siya at dahil subsibinti. Kinimagong grupo ng New Pites, when I'm speaking to pronounce this correctly, sikat na dito sa Espanya. May grupo dito ang ilang trabaho pagpaningkamot ng mga Katoliko at pabilis Katoliko ang mga dili katoliko mabalik sa katoliko sama ni sa catechumens or whatever religious group do we have in our Catholic Church. Mauni ang usas mga ligong grupo dito kining santo nga tinggihan bumbron sa ka blessed but yet canonized pero santo naman eh bisang pagdili canonized tungkol sa maayong paningingan. Ang atong makita nga legacy sa iyang gibuhat wala lain. Ang pagpaningkamot niya nga ang uban ubalik sa atong pagtuo or else ang wa kay Les Ginoo, mo Les Ginoo. Mao ni ang nakanindot sa gibuhat ni Blessed Junipero Sira. Kay paningkamot siya ng uban mabalik sa Katoliko ang uban muling doon sa ilang pagtuo. Kini ang tapod ang atong misyon ang atong habit
maon ka kini ang atong tinguhaon sa atong kinabuhi. Kundi man ang uban mabalik sa atong simbahan, let's help them to inspire all of them na mo ilas Ginoo. So it is not necessarily ang atong Islam tugson na mabalik sa atong simbahan, kung mabalik mas maayo, kung dili at nalang iampo kung sa ilang conviction at ang respetuhon. Pero ang atong misyon, ato silang tabangan na makailas Ginoo, magbagus kinabuhi, maningkamot na magpuyo, na matarong at ubangan si Ginoo, bisang paglain silang pagtuo. Ang akong point mo, let's bring Christ to them, and let's help them that they can understand, that they can know more about our God. But our primary task, let's help other people to come in our church. Apan kuno galing, di gud sila, ila man nakatumod, ang importante ato silang nawalihan. Ang importante ato silang nasanawa. Kabalo mo ako personally, napusikbe na ako ang mga evangelist sa mga dikatuliko, sa mga laing denominations. Ask me why? Tungod kay, they are just teaching, moral teachings, they are just sharing their convictions. They are not attacking our doctrines and dogmas. They are preaching the words of God not only for their followers but for all people, including the Catholic believers. Muna ang ako nakita sa ilang gibuhat. Kabalo ko, kitang Katolikong ligon o gantong, di magita mo apil nila. Pero ang ako is indot. Kailang di tumbo si Kristo ang mayong pagtulunan, rasta, parastanan. Umapil nila, ilan ang kalipay o dili, ang importante si Kristo na wali. And this is what I mean. I am delivering the gospel of God not only for all of you Catholics, no. I am delivering the gospel of God even to non-Catholics, even to the atheists, to the pagans, to the people who are not believing the existence of God. If they will embrace my teaching, the better. If they will go back to the church, the best. If they don't want to come back to hear, to listen, atong iyan po. Morning atong misyon, morning atong ministeryo. Ang ebanghelyo may mantala kang bisan tinsang tao sa atong katilingan. Morning ibuhat ni Blessed Juniper Sira. Yang itudlo ang pagtulunan dito sa United States of America, San Francisco. What do you think? Tanan ba dito niyang giwalihan ni Apil sa Katoliko? No. Pero ang diapresitans kong simbahan ni Blessed Juniper Charitable ang iyang mga teaching. Yang itudlo ang mga tao. Nidawat o wala ang importante yang itudlo si Kristo ngadto sa Amerika. Kini ang atong misyon, na atong itudlo ang maayong pagtulunan sa panangtao sa kaliputan. Blessed Juniper Sira, kaya pumigampo ang sama nimo, charitable, na nagwali, nagtudlo, ng sangyaw sa pagtunas Ginoo awang sa panangtao. Iapilan po ang among mga problema, mga pagsulay, mga gibati. Please continue praying for my loved ones, protection and healing. In Jesus' name, Amen. If you want to share your interaction, clarification, prayer request, please text me 09-1-8-7-1-4-8-4-3-5. And please, if you are interested with this new book, 25 Inspirational Insights to Make Your Soul Incredible, this is available already at Altea Business Center. Please purchase this. Kaya sa matagpanahon na mapalit mo niini, makatabang ko sa inyong espiritual na kinabuhi. This is open for all. This is not doctrinal and dogmatic. This is a moral teaching. Meaning, even other religions, other denizens are encouraged to read this. Kaya pagpabasig mo yun sa ilang espirituhan ng kinabuhi. Right? Morning, akong agdanin nyo. Then, autism feeding program,
this coming Friday, Renew Sign, will proceed our outreach and feeding program. Maka-program ta, it does not matter by problema. Maka-program ta, dili. Ang importante, magpakaon ko mga bata, to atalinto, niya atong matagaan sila spaghetti, bugas, whatever, at is malipay sila ulit taniguman, uway programan, kay ulan. Right? Kung ano na kasimple, ang importante na kita nila na to ata. Ngunang GD volunteers, workers, please, I'm encouraging all of you, ready, be ready, kayo doon ang skyline mission, aron sa pagtabang sa mga tao na nilanglan. Our venue will be in Pampang, Kandiyay. Usalis mga remote areas in Kandiyay, Sudununi. Ngunang kalipay nato ang pag-alagad. Kalipay namo ni Boss John Daniel ang pag-alagad sa mga katawa. Ngunang if you want to help, drop your head here. At kung anukto ko ninyo, aron baganta. Prevarius, continue praying, benefactors, please apply the law of duplication. This means, pangita mo sa inyong mga parinti, kala, kanto nakasabot sa ating ministeryo. Heal them, encourage them. Habang kudagang gusto mo tabang, wala'y nag-apura, wala'y nagdasig, wala'y misulti, ako mong biabda. Please, work for our ministry. To sustain our different ministries in radio, TV, speaker, internet, magazine, book, and our outreach program. Thank you, by the way, Sister Joy Galintis, the priest in Abilias, may natibigad sa hulan. Salamat tayo, pagpalain. And we'll pray also to Kumari Narsing, Galbo, at Ori Easter, o sa uban pang mga tao na nangayo o pag-ampo, labi na sa mga ladaran o hindulman that asking our prayer sa ilang banay, sa ilang pamilya. Moni ang akong agda ninyo for this episode. Be with me. As I reflect the gospel, as what I have said many times, it is not necessarily na magsibo ng ating opinion sa gospel. Ang importante na akong nabasa, and it's up to you kung sao ninyo na pag-interpret sa inyong testag sa kanauna o kasing-kasing ang ating ebanghelyo. It depends sa inyong conviction. Ako ng Espiritu. Ang ako lang, ako ng conviction, ako sa inyong share. Base sa akong mga pamalandong, pagtuon, research, mga fire studies, muna kong ibuhat everyday. Itabangan ta mo na i-feed ang inyong espirituhan ng Panginanglan. Pagpalain ka ng Diyos. By the way, please do prayers to Bibi Exumis kay Nani Gibati at sa ring ministry volunteer partner sa atong ministeryo. Now, speaking of our gospel, nahisgot ni may tungod sa tao nga giyawaan. Ako, saksin gid mo siguro taga Galicia way back 1999 tigtabang ko giyawaan sa eskwelahan sa Galicia long time ago. Mukirig, pangbaba, way buot. Pero lahi ning case sa ebanghelyo nga no kining mga giyawaan dito sa Gadara. Naging sulti man sa atong Ginoo, naging istorya man, naging dialogue man, there was a conversation between these two possessed persons and to our Lord Jesus Christ. Doon na may dialogue, conversation, nag-istorya man sila. Lahat itong akong nakitang giyawaan, kaniadto, kay mukirig baba, magigda, maglabalamba, ang ulo ipukpok, des bumbong, dun ay makita nga big difference between the possessed persons in the past during my time. That was the entry point 1989. That was the year of the God the Father, 1989-2000. Mao ni pagsuod na ako sa ministeryo.
when I was 15 years old, the pre-over kong mga ipangyawaan, monang familiar ko sa liok siyawa, so to speak, ano, maog niya akong unang gibugno. Gibugno, way back 1999. Gituyo ko sa Ginoo, makakita ko, sa taong yawaan, arumutuwi ko nga yawa. Kay mo niya akong misyon di ay, ang pagkontra sa mga yawa. Monang, you know what, nakita na ko, delicate kaayo ang akong life. Satan is attacking me through sickness, circumstances, through different temptations around us. Not only to me, to my daughter, to my wife, or sa mga naanak ko, mga butang, whatever. Normally ang nakadelikado kung ako gining tanawang pag-ayo. Because Satan hits me. Why? Because I'm always preaching the gospel for the salvation of the people, for the transformation of the people. Simpre ang yawa, masuko kita. Kay gusto mang yawa, malaglag ang tao. 1 Peter 5:7-9, muragliyo na gulog, nangitagtukbulon. Kay nga no, 2 Peter 2:4, ang yawa, wa na may kapasayloan. Maunang mga mong ang yawa, nasa adlas pagbaludya. It's why in our gospel, dito Jesus, why you are here? Dili pa man time. Meaning night time, ang yawa, nasinutan sila forever, eternally. Maunang mamira ang yawa og tao, bitbito nila. Aron, mag-antos ubang kadila. Meaning, ang kabos yawa, mga mong. Mauna ay rason nga no, ang yawa, masuko sa mga nag-alagad. Masuko sa mga nagwali. Masuko sa mga naghalad silang kinabuhi sa Dios. Mauna kamong mga madre, be careful, inyong pamilya matingamo. I have a relative, iyang pamilya na ay problema, kasakit, bisan pas iyang paghalad sa kinabuhi, bisan sa mga pari, matingata, ang ilang pamilya, na ay problema, na nasakit, na namatay, or else ang nag-alagad na ay gibati, that's natural, na no, ang yawa perting sukua sa mga nag-alagad sa Ginoo. Kay mahadlok ang yawa ng mga taong gilagaran sa mga alagad sa Ginoo, matransform, mabago. You got me? Mauni ang akong naanalay sa akong kaugalingon. You know what? Tingalig ng tumog sayon. No. Sa pagwali pa lang, di sayon. Ang itudlo na ako matagbuntag dili sa yon. I need to study more, to research, to reflect, to pray. Di pagina di ako to. I am prone to Satan attack sa akong kinabuhi. Sa akong pamilya. Ingana ka delicate, ingana ka delikado. Pero kabalo mo, wa na ako igsapayan. Kay para nako ang importante makatabang ko ninyong tanan. Mauni ang nakita sa Ebanghelyo, two men talk to Jesus Christ. But in my case, di na sila makaistorya pa. Kay buot, muligda diya, kuyapan, magkiritirig, lamalamba, lahi ni. Naka-analyze ko ni ining duha kagyawaan. Normal ko na itong tanawon because dito to our Lord Jesus Christ. Kabalo mo, what happened? Kining duha, natarantar silang si Kristo miabot sa ilang dapit. Natarantar kining duha silang si Kristo miduol nadto kanila. Indikasyon kini, nang yawa mahadlok kini ay sa Dios. According to centuries of Church Jesus, ang tao na puno sa grasya, musiga. Ug ang yawa according to her views, kay usaman sa ka-mystic, si centuries of Church Jesus, 2007, with my wife, we are able to touch the relics of centuries dito sa Dawis Bohol. It was a great privilege for us. Na nakahikap ni Apin Miglinia. Nakita na ko labihan ang panabang
ni Santa Teresa sa Batang Isus sa akong kinabuhi sa akong pamilya. Ngano? Tungod kay buutan man yung santa ha. Ingon siya, ang taong puno sa grasya, magsika. Maudi ay, na kining duha ka tao, natarantar sa lang si Kristo misod sa ilang dapit. Tungod kay kadtong dapit nga lang ipuyan sa yuta, sa gadara, ngit-ngit, bangis nun sila. Although making sulti, normal siya making istorya, pero bangis, maldito. Mamani ang karakteristik sa Satanas sa yawa. Bangis, maldito. Maigili kay making sulti ni, katong akong experience, maintindihan, di naman making sulti. Mawa mas kagalingon, maglabalamba man lang. Ang mga tao dali mahadlok, mutamak ni yuta tungod sa inaay mga giyawaan. Pero sa lang si Kristo miabot ni Adtong yuta, nalisang sila, natarantar sila. Kay matod sa John 8:12, si Kristo ang kahayag. Ingon si San Juan, miklaim si Kristo, ako ang kahayag. Pag-abot ni Kristo ni Adtong itmit na teritoryo sa mga giyawaan, midanag. Unya, take note. Pag ang Ginoo gali maoy mudanag, ang ngit-ngit mapapas. Ang kwartong ngit-ngit, pag naa kay flashlight, naay bombilya, naa kay gibit-bit na kandila, ang kangit-ngit sa kwarto mapapas. Usami kadako nga paidumdum sa matag nilalang. Nang yawa nining kalibutana, walay mahimo kunang Diyos anaa. Kanato sa atong pamuyo, sa atong tinabuhi, huwag mahimo ang yawa. Munig yun sa 1 John 5:18-19 nga ang yawa walay mahimo sa mga tao nga iya sa Dios. Meaning, kung kita na atas Ginoo, nangalagad ta, nagsilbita niya, although sometimes makalusot yung yawa o gataki sa matag-usa ka nato, pero as what I learned sa atong pagtuon sa teolohiya, that is allowed by God to happen for a reason, for a purpose. Kado, pwede mang dili, may tabo, gani mo ang gibuhat si yawa, pwede man niya puglan, pwede man nga iyan ang babagan. Dili nagpasabot na nasipit ang Ginoo, pagbantay di mo, mo nang nasakit ka, nagka-problema, na itabo, hindi mayo, no. God allowed that for a reason, for a purpose. O ang ending na nang nahitabo, na nang dialaw sa Ginoo, hindi maayo, imong benepisyo. For your own benefits and welfare, na nang nahitabo na. That's the reason of God. Pero pwede sa Ginoo na dili mahitabo ni, tugga niya. Mauna sa Psalm chapter 91, God is our protector. Psalm 23, God is our shepherd. Huwag mo na ang pinakanindot na atong hinungduman sa atong kinabuki. Na ang yawa, huwag mahimo ko ng Diyos niya kanato. Siya ang atong tigpananipod, siya ang atong magbalantay. Mauli ang rason nano kung mga lagad kas Ginoo, the more na ang yawa mo atake ni mo. Can you hear me? Is it clear? The more na lasmagan ka niya, the more na banatan ka, the more na lisulisuron ka, the more na pangitaan kang bitil sa imong kinabuhi. Why? Tungod kay kinimanggong yawa, pirting suko as Ginoo. John chapter 8, mortal enemy ang yawa o Diyos o sanglit. Ang yawa di man kapilitrit sa Ginoo directly. Maunang iyang pangitaan o mga loopholes kung asa dapit masakitan ang Diyos. Muna ang yawa mo gamit og tao to destroy the environment, to destroy the mountains, forest, oceans, to destroy the land, everything, most especially human beings na pinaka-special creatures sa Ginoo. Mauni ang trabaho sa yawa, pasakit ang Ginoo mo nang banatan ang tao. Why Jesus was there? Because Jesus pity on these two persons.
na ining duha ka buktaw naguoy si Kristo mo nang miabto siya kay bao siya at ining duha gipuses ni siya wa sa kitang Ginoo kumakita niya na kita na biktima siya wa sa kitang si anak nano way lang kabaho ang yawa gubo niya ang tanang mahal sa Ginoo labi na ang tao nang itrabaho siya wa gubo ang tao mo nang duha bangis maldito wal muduol mo na beware people whoever you are way lang kabaho ang yawa i-destroy ang tao butang ang atong pamilya mabitaw nga dagang pamilya ro na bungkag magtiayon na naguba kaya ang yawa ni penetrate ni gamit siya laki ni gamit siya babae naguba ang kaminyoon nabungkag ang pamilya nagkatibuag siya ang mga anak ang Diyos kisakitan o ang yawa ni pakpak o nalipay dagang kaayong mga tao ron mga matay na wahinuban ang kamatayon tungod sa pagsod sa gidili na drugas nagigusyo wa kabayad nakabatal right this is the exact term dipatay ang uban nangadaot nalisuas pangisip tungod sa paggamit sa ginadili na drugas sabi pa kining yawa mangitag pahangki unsao niya pagguba ang kapalaran ang kinabuhi sa tao why tungod kang matagtao musugot mong sabi 1 Timothy chapter 2 verse 4 is destined already by God to be in heaven, to be with Him eternally. Jeremiah 29:11-12, ang Diyos gamugda sa tao aron ang tao tagaag maayong kapalaran, tagaan o prosperity sa kinabuhi. Himang nimbot ang iyang kinabuhi, not only here, but also in the second life. Naibaw ang yawa, nakakita ang yawa, nga mauni ang gustos Gino sa matag nila lang. Mao nang himuon sa yawa ang tanan nilang kusog, ang tanang gahom. Aron lang pagguba sa matag usa nga dili matuman ang gustos Ginoo alang niining maong tao, alang kaniya. Mao nang beware, be careful. Satan is alive. Satan is real. Ako mismo nakakita nga naay Satanas. Although my naked eyes cannot see directly to the spirits of the Satans na may atakis ako mga classmates way back 1989 pero nakita na ko ang epekto sa yawa diha sa kinabuhi sa ilang diposis destructive ang yawa bangis ang yawa lingig ang yawa gubon sa yawa ikaw ug ang tanan nga naa kadibo mauni ang naka-delicate sa akong case, isip usa ka evangelist, isip usa ka magwawali. Tanan na ako, di-atake si Yawa, posibleng atake si Yawa, pero in ko, bahala na. Lord, ikaw na bahala, wa na ko mahimo. Kaya akong principle, everything that cannot be controlled anymore by my strength, by my capacity, I submit it to God. Because I allow Him to control everything. And hopefully, all the uncontrollable things, happening circumstances, members of your families, please, let God to control all that uncontrollable things in your lives. Itong yan sige mo, say pakontrola. Sa buta na di mali mo makontrol, di mo makaya. Pagdala, paghandol. Maunang, kamong nang Ginoo, nang alagad, kamong nagtabang din mo ministeryo, atakihin mo si Yawa. Believe me. Nga no, ang Yawa pwedeng sukuha na kining maong programa nagtingog ni. Matag-adlaw. Matag-oras. Unyawa may laing interest kining ating ministeryo. Pagtabang man sa tao na mahimong buutan. Pagtabang man sa tao na mabalik sa sabakas Ginoo. Pagtabang man sa tao na mamatured sa iyang pagkakristohanon. Right? Di ba na ako nasuko ang yawa? No! Hasta mo! Mga nagtabang, nag-assist, maunang di ko matingala na ang mga tao nga doon na ako who are working with me, every now and then, o na ako'y laka, o na ako'y himuon, na ako'y mga activities, ipang atake sa ni Lucifer, na yun na yun.
ipangatake ilang pamuyo, ilang pamilya, ilang anak. Pero ang akong hagip ninyo, kamong mga nagsuporta ninyong mga ministeryo, kamong nagtabang sa inyong mga parokya, be careful, atakiyon mo si Yawa. Kaya masuko man ang Yawa nga nagtabang mo sa kaliukas Ginoo, kasilagan kaniya tamas mahimo, birahan kaniya tamas ginhawa, ihagba ganiya. Kay ang iyang daganan pag musurinder ka sa unsay imong gibuhat, pagtinarong, pagtabang, pagbilutan, pagpangalagad, pagmundang ka, pagpakyawa in siya, tanawa, wakagwanta ni, wani klaro sa iyang pagkakristuhanon. Naimo na nung kang katawanan, gidodawaan na kaskanipin. Pero galing mo padayon ka, kadugay ang yawa, musurinder, luundang, ngayon, di na ka, kapoy na ko, di matabang. Like Hob, ang yawa may milayas. Do you remember Hob? Yatake? Sa Hob chapter 1, chapter 2, upward, yatake si yawa, kadugay ang yawa, misurinder. Isa din ako, kapoy na ko. That's what I want you to experience. Na instead ikaw may musurinder, kay yatake kas kangit-ngit, ikaw, maoy dapat maoy ligon aron mabutang adlaw ang yawa mo surrender. Ayaw surrender. Let Satan surrenders in front of you. Kinaanglan ang yawa maoy mo surrender tubangan nimo. To just allow Satan to surrender in front of us. Dili kay kita may mo surrender. Emo, wa mo ko kita giyawa, brad, wa mo ko muluhod tubangan niya. Kabalo mo sa panahon nga may undang mo gimog paayo. Sa panahon nga may undang mo sa inyong naandang gibuhat para sa ministry sa Ginoo. Sa panahon nga wa na mo maghimog unsay angayan, maunay ebidensya nga misurinder na mo, di kay miluhod, may dupa, tubang Satanas, may worship ka, Satanas, gidayag tika. No! That's not the point. Kaya ang daga na siyawa, pag musurinder ka, sa unsay mong gibuhat kay maayo, pagtabang, sa imong kamangyatagon, sa imong kakugihan, sa unsay imong gibuhat, kana mao'y tan-awo ni Lucifer, pag makita niyang waan ni mo'y mua na, mi-give up kami undang kami unong ka, yung yawa, pildi na na. Iduduwaan ang sa taras diri sa kalibutan, kabalo mo na, ako familiar kayo ko, nga nusus Ginoo, even Alicia Hanons, were the witnesses during the time sa panahon ni Sir Juanito Flores, the principal of Alicia National High School. Kaya kinakasaksi mga magtutudlo, di akong pinanggang mga magtutudlo na nag-mold na ako portfolio sa Alicia National High School. Mga brilliant nga mga magtutudlo sa Alicia. You know what? Familiar kayo kus bugmi ni Satanas. Familiar kayo kus leo kay Satanas. Kay siya bi akong kontra ever since akong pag-serve sa ministeryo. Di lang kaniadto, even right now. O di lang ako, kitaritaran. Maunang bantay. At akiyon kas kangit-ngit. Kay nasilag siya sa Ginoo, ikaw pa'y muntan. At akiyon kas kangit-ngit, kay gusto siya wa mo surrender ka. Ayaw! Kung dali siya may pasurindira at ubangan nimo. Like whom? It is possible. Yes, of course. If you have God in your lives, believe me. Mabutang adlaw ang yawa muundang nag-atake nimo. Mabutang adlaw ang yawa di naganahan mo duuli mo. Mabutang adlaw ang yawa di naganahan magpakita nimo. Magparamdam nimo. Why? Tulod sa rason. Kay di ka pasya, kay di ka mo surrender, wag ka mo give up, misamot nung kagkaklos sa Ginoo, misamot kag kaligon, misamot ka kapuro sa grasya. Muna ang imbing di ayaw, hindi kadutlan sa yawa, hala balik sa Ginoo. Una imong kagalingon sa grasya, balik sa misa, sakramento, sa inyong pagpamati sa atong dili episode, sa atong programa, inyong dipuno ang inyong kalag sa grasya. Kaya ang pong sino grasya ni. Malisang yawa pagpuno ka sa grasya according to centuries of Chad Jesus. Musiga ka in front of them. Instead, mapaong ka siga o samot. Aron ang yawa, di nakakita ni mo kay kita ka mag-drive o sakinan pag diligali mo lo ang kaatbang ni mo, magisod ka kita sa dalan kung ihay ang sakinan. That's what I analyze. Pag nagsiga ka, ang yawa, di kita ni mo kay kahayag ilang makita, di natamuduol kay mapaso ta. You got me?
Para kamong mga nagtabang ni misteryo, ayaw mo katingalan, sakit mo, problema mo, na may mga kaguliyang sa iyong pamuyo, normal na! Natural na, ganang sukong yawa na ako, suko sa dinyo. Kamu mga nagalagad sa atong simbahan, katoliko mong dili, kung naamoy problema, kabilinggan sa inyong kinabuhi, believe me, sukong yawa ninyo. Kinsayawa malipay nagwali mo spong sa Ginoo, kontra na niyang Ginoo, niya nagalagad kayo sa Ginoo, kalipayan niya na, no! Muna, kamong nangalagad ng Ginoo, nagsimpamati na itong programa, viewer, ang yawa, peping sukua. Ngayon mo dayon, brother, di nalanggi ko mga lagad, brother, hindi masukong yawa na ko. No? Murason sa kano? Danang ko mga lagad, brother, kay aron di ko atake sa yawa, sige, pili ka. Di ka gusto ang yawa masuko ni mo o ang Ginoo may masuko ni mo for not serving Him. Hindi yung Ginoo di man basta-basta masuko, pero mabutang adlaw, masuko siya ni mo sa adlaw sa paghukom, kay wagi ka magtarong at ubangan ka niya, pili. Ang yawa masuko ni mo, kung ang Ginoo masuko ni mo, pili ko no, kinsa imong ikadlo kang masuko. Ako pagpili ninyo, bahala kung ang yawa masuko na ako. Basta ang Ginoo masuko na ako, lipay siya sa akong ibuhat para kaniya. Ikaw, pili ka. Ang yawa may masuko ni mo o ang Diyos may masuko. My daughter is here. Please do prayers. Kabalo mo, my dear people of God, mo niya akong ipamilambungan. Bahala na kung ang yawa perting kasilaga sa kuwa, ang importanteng Ginoo perting lipaya. Nga inuban, di ko mga lagaw ba, you know, mga lagaw ba, tagiyon ko si yawa, sige, uyunan nga po na ko ng inyong rason. Pero ka ng rason na, that's only a shallow reason. Listen, kabantay mo ang uban, yung, palit anong habak, palit anong bala, palit anong matang sa imahin, palit anong matang sa butang, tango, ang ngipon, sa bato, kadi katakyo si yawa. Amang! At akiyon ni ka si yawa, nagbutang magkagsinyalis na kauban mo. Sus, Diyos ko. Una ka mo may mga habak, mga paraternalia sa inyong kalawasan, kwa na. Ayaw mo kasugun ako, instead of me. Kaya nait panalangin, Dosari 5, na aman was held by being in CEO, the prophet in the past, na mohumus tubig, ni bless, ni healed, si naaman, gikan sa sakit sa sangla. Kaya kining mutuo mo, o mga magwali, alagad, obedient mo, kabalo mo, na ipanalangin, tangkana na, kanay niyong habak, mga senyalis, mga burluloy, kay ngano, ningon inuban, di ka takasyawaan yun, ang ag at takihon kang nailhan, makang kauban ka nila, isubmit man ka, na maka-identity, na maka-trademark, kauban mo, mabito ng paternity, pag na kay mga tato, di kahilabtan, kay kauban mo, brat, unya na kay mga sign sa lawas, mga unsa pa na diyang mga habak, mga sinyal diya, ang yawa ga na matake ni mo? Di. You got me? Munang beware of this. Atakimon di si yawa ang iyang kauban. That's written in Luke chapter 11. Sila si Kristo giing nagyawaan, na di yawa magunay. Ang yawa magkuyog. Munang beware sa imong kinabuhi karon. Tingalig na yung mga sinyalis. Tingalig na kay mga binuhatan na di maayo. Nga mahinundan na di nakatakyo si yawa. Nga no, nga no, atakihon to mangkang giyawaan na mangkang daan o nayon ni kaniya. For what reason? Tama. Maunang bahalag atakihon ta si yawa, ang importante dili ang Ginoo may miatake na to. Aron pinumbuman ta. Bahalag sakiton ta si yawa, ang importante dili ang Ginoo maoy milatos na to. E milatos ba siya gita kay dumdum niya? Bahalag masuko ang yawa nato, basta ang Ginoo di masuko nato. Bahalag na silag si Satanas ka nato, ang importante dili ang Diyos na silag nato, although di mo siya basta-basta ang masilag, with your respect sa mga abtik pamantay sa kumpresentasyon. Right? Mauli. Ang tinood, kitang mga iyas Ginoo at akiyon ka si yawa, damor kang Diyos nun, damor ang yawa kusgang mo atake nato. Damor silang magkaugpong at akiyon ta. Muna ayaw gyud lunga, ayaw gyud surrender, ayaw gyud kabalaka, ayaw gyud kahadlok, kung birahan kas kangit-ngit, kinangalagad ka. Muna kung napubre ka, nisamot kag kamiserable imong paminaw, nisamot kag ka dagag sakit, nisamot kag dagang problema imbis ng Ginoo mo, natural ka! Natural! Bilis!
believe me. Natural na. Nga no, giapaki kasi awa kay pertang isukuha sa nimo. Mutaw may problema akong pamuyo. Naisakit akong anak kami. Anawan ako, ngiyawa ni. Ibira na mo. Ang panumluman pa mis Ginoon sa pamigustos Ginoon. Panumlum na mo. Nako, I'm preaching, I'm serving, I'm devoting my whole life. Kanagasuhay na naman kong ikyas niya. Kaya di lagi lali magwali, di lali manudlo. Nagsuhay na kong ikyas, pwede mo kong kaikyas niya. Kaya mo kong itawag na magwali sama ni ini. We are growing, we are expanding. We are getting stronger sa itong ministeryo, believe me. Mawang itabo na ito ron. Mawang dirigin ang Ginoo mo ay muhatay na sakit, problema, o na may problema mino. Naalaw lang, I know, he has a reason, pero ako nagtuok ang yawa, mawag grabing sukuha, gisa kuha. Mawang kung mawang iyang ibuhat na ako, mawang iyang buhato ninyong tanan. Tama, karon ang yawa, di makagwantag na si Jesus Christ. Misa, Jesus, ay sa mipatya, pasubla may tumananap. Lusot sila ito sa mananap, yung si Jesus, sige. Ang mga baboy na lumos, ako na pumalandong ko. All some people are different in their views with regards sa mga pigs, baboy, swine. Nanong naamay nagbuhi o baboy? Meaning, may mukha o baboy dito sa Israel. Kailangan ibuhi. Magbuhi di ka niya. Di ka noon. Anyway, nang pinagbuhi for decoration purposes, pero kining baboy, tumas kadagan, di na ginimadag, i-decorate pa, i-adhag. So, na'y mukha baboy sa una. Tingnan mo sa Acts chapter 7, Acts chapter 10, Acts chapter 11 rather, ipakita sa Diyos na dinipidlo nga tanang mananapo di kanon. Tanang hayop nga upatiin po di kanon, including sa mga baboy. Sa lupa, sa Mark chapter 7, tanang mo sa baba, di man makaugaw. Mara ako, logically, it talk about doctrinal aspect sa pagkaon, tanang pagkaon po di kanon, basan baboy. Ayaw lang ng palabian kay makadaot. Di lang pasubraan kay makalanag ang baboy, mahigotas kolesterol, high blood uban pang sakit. Kuhanin nyo, pero the eating per se of a certain pig, pork, baboy, is not a sin. That's my conviction. This is doctrinal side. Nano, wa may musus baba makaugaw, amugawas man. Ating maulagway, na mayawa misulod sa mga baboy, ugmahinungban, na nangahurot pagkalumos ang mga baboy o kabamukusay tabo na ayo ang duha. Nang layas ang duha. Na ayo, nang layas ang yawaan. Nya, grabing daghan naman yung yawa o niyang isbutan niya duha katawa mo, mag-notice ana. Nakamalandong ko ani tungod kay ang conviction ng God ni Bradulong Insua and our team in Cebu na every evil attitude, character, behavior of man is equivalent to one Satan. Bijakan tinawan, that is Satan. Bigaon ta, di Satan. Saputon ta, spiritus pagkasaputo na. Masuko ta, spiritus kasuko. Muna, damor na daghang kagbijag batasan, damor na kagyawa. Misod na to, believe me. Ako ning na-analyze ba? Kung wa manggaliyawa dito sa palibot nagpahipi, akong gituan na kining duha ka tao, tag sa kalibo si yawa ani more or less, mipusis nila tungod sa kabidyak yun sa ilang batasan, kinaiyab, gawi, pertindagana nagyumigawang sa ilang kinabuhi, mauna silang duha, mipusis sa pila kalibong mga yawa, nakuha ninyo, kay every evil attitude is equivalent to one evil spirit. Pagkabigaon, one. Pagka masukanon, one. Saputon, one spirit. Pagka palangutan, one spirit sa na. Di kakapugong. Di mabayad, one spirit. Oh. Ang atong pagkalimbungan, one spirit. Ang atong pagkahawd, one spirit na, na evil. Ang atong pagkasigurista, one spirit. So, mag-isgot ang negative attitudes, taghan kayo. Muna natingala ko, na ining maong duha katao lang, pero ang gisudlan, pinakalibo. Tibok panunggod. Nalahwaw, bintos pang-pang. Nanamatay, pinakalibo. Kaya this gospel is congruent or synoptic gospel in Mark chapter 5, 1-20. Disgutan din ang libu-libong baboy. Gikan sa duha kataong diyawaan. Meaning, sakto ning analysis ako mapuyog sa Cebu.
sa ilang mga pagtuon ining gitawag og spiritual aspect sa tao nga matag badyang batasan attitude equivalent to one spirit. Ha? Libako, libakira ka, one spirit na. Himantayon ka, one spirit na. Tabian ka, one spirit na. Nakuha ninyo? So, mao din eh. Mao lang kita, ipinungluman ta karong adlawa. Bisan kita usar kabuk, dagkong possibility. Di man ta bayulintiw ang mambuha tong baba, pero tungod kay we possess this bijang batasan, attitudes, characteristics, ako nakapamalandong tingali. Daghagyawa, migaw na to, wa lang takabantay. Wa lang yung kaka-recognize. Wa lang yung kaka-analyze. Na matag-attitude yung bidya na to, mas daghan o giyawa. Matag-bidyang batasan o sakayawa. Muna ng karon, akong tambagin niyo. Muna kamutang nudikris ang atong bidyang batasan para magkadikris po ng yawa sa atong kinabuhi. Damur tang magkabidya, damur magkatagang yawa. Sus, gibuo. When I heard this, you know what, in Cebu, ko, sakto ba kanin ako mga kuyog diri? Pero di man ako ma-question. Ngano, Lintsua itself, ang iyang mga consultors, ang iyang mga advisors, mga obispo. Nga, mag-isigot ang mga ngilmig ng mga pari na amang Lintsua. Aquino, Bible scholar, si Father Kilong-Kilong of the Ateneo, Theological University, si Presidente, ngilmig sa teologiya. Mauna usas mga konsultan dito. Aquino, Kilong-Kilong, daha mga pare kailan ng Kilong-Kilong kaysa Ateneo ni Presidente. We met one time and iyakong gitambagan sa dagang mga butang. Munang nito ko yung kasakto ni. Sakto ko diyan. Ipamilyo na buwa kataw niya dagang yawa ni Sons Baboy di sa mdungikan ng laag. Posible dito sa gawas. Posible itong susuri itong uban, pero ako nagtuo na matag-attitude na itong bidya, equivalent to one Satan, one spirit. Munang the more nadagantag bidyang batasan, the more nadaganta o giyawa, sunod na to. Believe on this. Although our lives, ourselves, 1 Corinthians 3:16, our body is the temple of God. Therefore, kung naritas balaod, Satan has no legal right. But because we allow ng atong kasaputon, magpirmi na to, kasuko, kapungot, kasilag, pagdumot, pirmi na to na. Maura na istorya ha, imong gitugutan ang yawang musulod sa balay sa Ginoo. Ikaw, mauna ka, among nakaamin. We give in to Satan. That is biblical, Santiago 3:14, ang yawa manintal, kita mahinungdan na nung natintal ta because we give in to the temptation. Suko ta, mapungot ta, maitok ta. Musaka atong garbo, mubuka atong dugo. That is equivalent to one Satan. Matagkasuko, matagkapungot, matagbidyang batasan. Equivalent to one Satan. Munang posible, usara ta kabukurda ng Satanas, migaw nga to. Satans have no right to enter within us because our body, individual body, is the temple of God. Pero nga nung nakasunod? Because we allowed. Muras tong balay ba? Pag mualaw ta musunod ng kriminal, at mag-taxisyon, mag-drugs, nakasunod. Pero di ka, siradaanin mo. Diyan, no eh. Aw, di, ginakasunod sila. Kay kumusunod, pwede patawag polis. Illegal entry, right? Pwede mo ikilaw, patawag sa kapital. Mauli ang akong point. Be careful sa matag-attitude na po. Kay matag-bidyang attitude, matag-bidyang batasan, ikibalit na sa Satanas. Kabangon sa netabo, imbis magpasalamat ni mga tawhana. Mauli, grabing sakita. Gisakitan kayo ko pagayo. Imbis magpasalamat ni matawana kay ang tao biyawaan na ayo, sus na sukumis lang Jesus Christ. Kaya namatay may lang baboy. At makita na mas bililan pa ang baboy kaysa tao ang biyawaan. One na mag-value ang mga kataong na ayo, kaya nilang ilaw na ang mga baboy kay pang negosyo. Usahay kita, nila kita. Mas dakong value nato ang mga butang kaysa tao. Mas dakong atong value ang kwarta kaysa tao. Ito na maninda ng bagsabu. Di magunauna ba ng kinabataan, ang kabataan, akong anak, posibleng mabiktima ni mga drug addicts sa maabot na panahon. Ako na ako'y anak babay. Nakibawa mo kung sa epiktos mga drug addicts, mamalito, mabailinti man, iyawaan ko na ang drugs may gigamit. Murang tamas ba yung mo? Nalingkamot ko o dipinsa sa kong anak. Di man ako madipinsaan. Physically, di man ako madipinsaan, one by one,
ang mga taong buot mo tapis akong anak, pero sa akong mga tipsing sa mga wali, nagtuko. Kung kini mga tawhana, makalit gusyawa, may puses nila, tungod sa drugs, kabaw ko, masifting akong anak, o umabot pang mga bata sa sunod generasyon. Nugat ni? Na mga tao, ang kwarta mas bililon kaysa kinabuki. Ang kwarta mas bililon kaysa tao. Ang kwarta mas bililon kaysa bungog. Ang kwarta mas bililon, mas dako og balyo, ang kabtangan, ang worth, ang kwarta kaysa kinabuki sa tao. Tingnan mo ba ng patay tungo sa kwarta? Ang uban, bahalag madaot ang tao basta makakwarta. Look at the gospel. Monique attitude sa mga tao sa Gadara, the place where this incident took place. Nasukos na kang Jesus Christ, may na Jesus, hawa! Hawa! Kaya nangamatay mong baboy. Imbis mo yung Jesus, ali, ali, thank you Jesus Christ, giluwas niyo mo among kauban, ha? Thank you kaon, dali, dali, pamahaw, dali, taon to dali, I don't know what's the exact time, kung saan itabo ng ibang. Never! It was not the scenario after the deliverance of these two possessed persons. Maybe acts lang, sukos lang, isa, Jesus, palayo niya, ingani rin mata, ingrato, ingrata, sa makapagang gayon, sa mga pabor sa Diyos sa atong kinabuhi, o di man sa Ginoo, sa mga tao sa itong katilingban, sa mingos ng pamilya, sa mga sulingan, silang maayong dibuhat na ito, usahay, makadagang, di ta kaila, di ta ka-recognize, di ta kakita, magpakabutabungol ta, we're blind. Right? Before I heard, Ibsel, hawa, nirisag na. Ngayon mo text na ko, karuwa na. Ang ilang text, brother, padayon, kinagbago na may. Mayo. I heard that, I received that text messages before. Imbis magpasalamat sila, kinagwali ko, ng uban, may react man. Pero, di na ikalalis, kaya ang Biblia mismo karon mo ay nag-isgot. Wala, ang akong pinundong ninyo, my dear people of God, as my finale statements, walain. Ha? Ang yawa mulaya sa pagnay Ginoo. Unya, dapat di na manundog sa mga tao sa Gadara. Imbis magpasalamat sila ni Jesus Christ, nasuko sa kang Jesus Christ, ngano, nga nangamatay lang baboy, o wala nila ma-present ang dakong balyo nga naluwas ilang buhag ka isuon ng yawaan. Take note, ang yawa destructive. Ang baboy di-damage. Pinigin sila. Alam is baboy, muna kung mabankrupt ka, na problema niyong pamuyo, na problema niyong kinabuhi, mga downforce ninyo, atake na si yawa. Listen, come to God. Step up, be firm. Have faith. Santiago 4:6, suking yawa, mudagan siya. Fight! This is my message. Fight! Let's fight by using the grace of God. Let's fight against Satan by asking the intervention of God in our individual life. Usbon ako, pag muundang ka, monailanan, ikaw may misurrender si yawa. Pabutang panahon ng yawa may musurinder o katapin ni mo, kigikapoy siya, kay labihan ka, kalikon. Salamat sa mga benefactors. As the song, in Jer Jerson, akong kuyog di rin. Guwapo mo daw siya, basta siya mo, Juti. Ha? Di mi pa rin pagtuo, pero pinangga ato ministeryo. Mabita ng rason ng pinangga na kuning mga di katuliko na itong isoon. Diba, engineer? God will make a way. Disarte di kita lo piyo kung namoy problema ka sakit na proses mo sa kangit-ngit mabot ang adlaw ang ginong mangitagpagi i-deliver mo mabot ang deliverance sa matag tao right? Altia Biblical Core will follow. Salamat sa mga nagsuporta, nag-ampo sa mga nagtabang magkagampang na Maria pagpalain ka tayo mo na Luz ang mga maskulis palibot na ako ninyo nagsigampo ninyo tay Will welcome home. The prayers to kumaring pila agaw Pila, then kumaring Mildred o kumaring Injing and the rest of the people. Ha? Tanang mga volunteers, workers, Christians, thank you so much. Christians, aros yung cookies mo ni mundo pa, magpailaw, magpasakit para sa mga bata ng inanglan. Kaysa lang mamay magliok, magluto, magpak, asa ka na engineer. Volunteers ba? Wala bayad. Why so ito? Sila pa'y muhatag. Muna mong ibuhat, muna kung gusto mo, wala. Kahit hindi nga itong kamagyatagong tambalis atong kahapon. Salamat.